Lucas Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod sa 25. Giingnan ni Zacarias ang anghel, "Unsaon man ako pagkahibalo, nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako kang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsultik ug pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala kamo tuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod niini, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo." Niining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa pagula niya, dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Elizabeth, "Ang Ginoo mitabang gayud kanako, ug karon gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan atubangan sa mga tawo." Maayong adlaw kanatong tanan. Ang atong pagatun-an karon mao ang pagpadayon sa sugilanon ni Zacarias ug Elizabeth. Sa niaging pagtuon, atong gilantaw ang kasing-kasing nila ni Zacarias nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Dios taliwala sa ilang kahimtang nga walay anak. Nakita nato ang ilang kinaiya nga nagsunod gihapon sa lagda sa Dios o gigamit nga instrumento aron mahimong buhing mensahe kabahin sa ligdo nga pagpangalagad. Karon ato ipadayon og lantaw ang mga kamatuoran o pagtulunan nga atong makutlo gikan niining maong basahon. Mao ni ang mga kamatuoran kabahin sa mga saad sa Dios. Una, kinahanglan magbaton kita og kasing-kasing nga malaumon sa pagtuman sa saad. Ikaduha, kinahanglan magbaton kita og pagtuo sa Dios nga naghatag niining saad. Ikatulo, kinahanglan magbaton kita og pagtuman sa sugo sa Dios hangtod matuman ang iyang mga saad. Una nga kamatuoran, kinahanglan magbaton kita og kasing-kasing nga malaumon samtang naghulat kita sa saad. Sa sitwasyon ni Zacarias, atong nahibaluan nga nag-alagad gihapon siya taliwala sa iyang kahimtang nga walay anak. Apan dili gihapon malikayan tungod sa tawhanong kaluyahon nga makahuna-huna nga mahimong dili na moabot ang saad nga gipangandoy. Mao ni ang nahitabo kang Zacarias. Bisan tuod nga nangalagad siya, mahimong nawala na sa iya ang paglaom nga moabot ang iyang ginaampo tungod sa iyang edad. Mao'y rason nga nakapangutana siya sa anghel nga unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong gisulti. Tigulang na ako ug ang akong asawa. Iyang gigamit ang logic upang huna-huna nga tawhanon sa dihang nagigsulti siya sa anghel. Sa dihang mga lagad kita sa Dios, naghulat kita sa iyang mga saad o nag-ampo nga matuman ang atong mga gipangayo, kinahanglan mulabaw pa kita sa tawhanong logic o panghuna-huna. Sa dihang maghulat kita sa saad sa Dios, kinahanglan atong sukdon ang paghatag sa saad sa Dios, dili pinasikad sa atong tawhanon o kalibutanong standard, kundi pinaagi sa gahom sa Dios nga mutuman gayud sa iyang saad. Tinuod nga moabot ang pagkawala sa paglaom tungod sa atong kahimtang. Apan kinahanglan mas lantawon nato dili ang atong kahimtang kundi ang saad nga giandam sa Dios para kanato. Bisan pa nga moabot kita sa punto nga daw imposible kini sa tawhanong panglantaw. Tungod kay nangalagad kita og Dios nga mas taas pa sa tawhanong panglantaw, kinahanglan ang atong panglantaw sa saad sa Dios mas taas pa kaysa sa atong makita.
Mao'y rason nga angay kitang magmalaumon sa saad sa Dios. Ikaduhang kamatuoran, kinahanglan magbaton kita og pagtuo sa Dios nga naghatag ni ining saad. Unsa man ang kalainan sa paglaom og pagtuo? Ang paglaom mao ang panghuna-huna nga moabot ang giampo o matuman ang saad sa Dios. Ang pagtuo mao ang pagkasiguro nga tinuod ang mga butang bisan dili pa kini makita. Ang paglaom naglantaw sa saad, samtang ang pagtuo naglantaw sa naghatag sa saad. Sa bahin ni Zacarias atong makita nga nawad-an na siya og paglaom nga matuman ang iyang saad tungod sa iyang edad. Apan aduna gihapon siya'y pagtuo sa Dios. Bisan tuod og aduna siya'y pagtuo sa Dios, wala na siya magtuo nga tumanon sa Dios ang iyang saad tungod kay nangayo pa man siya og pagpamatuod. Sa dihang gisultihan niya ang anghel niini, giingnan siya sa anghel nga apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon, tungod niini maamang ka. Nganong gisilutan man si Zacarias? Tungod kay dili gyapon siya makatuo sa saad sa Dios bisan pa ug aduna nay anghel nga anaa sa iyang atubangan. Unta, pruweba o pamatuod ng daan nga mutuman ang Dios sa iyang saad sa dihang nipakita na mismo ang usa ka anghel sa iyang atubangan. Apan tungod kay nagduda pa man siya, mao'y rason nga nahimo siyang amang. Dinhi usab nato makita ang kamatuoran kabahin sa Dios. Siya mutuman sa iyang saad bisan pa og nawad-an na kita og pagtuo. Ang Dios tinuod nga mutuman sa iyang saad bisan pa og walay motuo kaniya. Kinahanglan magbaton kita og pagtuman sa sugo sa Dios samtang nagpaabot kita sa iyang saad. Sa dihang gipahibalo sa anghel si Zacarias sa mahitabo, atong makita nga nagpadayon gihapon siya pagpangalagad bisan pagani sa panahon nga naamang siya. Ang pagkaamang ni Zacarias usa ka pagpahinumdom sa Ginoo kaniya nga mutuman ang Dios sa iyang saad, usa ka timailhan nga iyang gipangayo. Sa pagkahuman sa iyang pagpanerbisyo sa templo, nibalik siya sa iyang panimalay. Human niining panahona ng anak si Elizabeth ug nahimong instrumento sa kalipay ang ilang anak. Sama sa gisulti sa anghel kanila sa bersikulo 14. Ang pagtuman sa saad sa Dios sa kinabuhi nilang Zacarias ug Elizabeth, usa-usab kapag pahinumdum kanato. Ang Dios mutuman gayud sa iyang mga saad ngadto kanato nga nagpadayon og pagtuo kaniya nga matinumanon sa Dios. Hinuon, dili kalikayan nga maluya kita tungod sa tawhanong kaluyahon. Apan atong hinumduman ang atong gialagaran nga Dios mas labaw pa kaysa atong tawhanong standard. Sa dihang maluya kita, atong pangayoon gikan sa Ginoo nga agakon kita niya og hatagan og kusog nga dili mawad-an og paglaom sa iyang mga saad. Sa samang paagi, atong hinumduman ang pulong sa Dios kanato sa Hebrehanon 11:13 hangtod sa 14. Kabahin sa pagpabilin sa pagtuo bisan og layo pa ang pag-abot sa saad. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gikahinangup nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila ug usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Mahimong dugay ang pag-abot sa saad sa Dios. Apan wala nagpasabot nga wala na kini. Nagpasabot lamang nga kinahanglan magpabilin kita sa paglaom nga moabot kini. Kinahanglan dili kita mawad-an sa paglaom
tungod kay ang Dios tinuod gayud nga mutuman sa iyang mga saad sa atong panahon o bisan sa sunod pa. Kini nga hugot nga pagtuo ngadto sa Dios mao ang magdala kanato nga mas muhawid pa kita sa mga saad ug mas malahutayon sa pagpangalagad. Mag-ampo kita. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo karong adlaw. Nasayod kami nga ikaw tinuod nga mutuman sa imong mga saad tungod kay gamhanan ka nga Dios ug matinumanon ka sa imong mga saad. Tagai kami sa pailob sa pagpaabot sa imong mga saad. Atagi kami sa kasing-kasing nga malahutayon sa imong pagpaabot. Dala ang among kinabuhi ngadto sa hugot pagayod nga pagtuo kanimo nga among manluluwas og tinubdan sa panalangin. Sa dihang magpadayon kami sa pagpangalagad kanimo, lig-una ang among kinabuhi ug ngadto sa mas ligdo nga pagpangalagad. Salamat sa imong gugma. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.